Good day mga Bisaya, mga Bisayang Kodakers. So, mulaag ta. Unya, kung mulaag manggali ko, manginahanglan sa jud ko mga equipment, mga butang nga atong magamit para sa atong mga pictorials. So, kasagaran gamay ra man jud akong dad-on. So, di man gyud nimo dad-on tanan nimo nga mga butang kay bugat kaayo, napakay mga singina nga kapoy sad kaayo kung magdala-dala ka og daghan mga butang. So karon kay mo nakamang ko namang ko'y gamay nga photo session, so more or less nagdala ta sa atong bag unya. Usually kung mo travel man ko, piliun ako ang Nikon ako nga setup, pero dili gyud ni siya expensive, dili gyud ni siya mga mahalang mga setup. So more or less mo na akong bag na dad-on. So ang main ako nga gamiton ang kani siya na Nikon D700. So makita ninyo, ilay ko nga ayaw mong sa strap, pero kani siya tinuod yun siya nga Nikon D700. So full frame camera ni siya, full frame niya. Nata akong gipirmi ibutang yun dire kay wala man gyud ko'y lens gyud nga mahalon, kay kasagaran kung namang ko'y lens nga mahalon ako gyud ibaligya kay wala man gyud ko sa negosyo. Ganing ato alingaw-lingaw ra man gyud. So example kani kong lens, kani akong paborito Tamron 70-300. So mo na akong paborito nga lens nga pirmi na ko ikuyog diri sa D700. So makakita mo siguro mo sa sticker na nagisuot nga Bisayang Kodaker. So D700 na nakataod nga Tamron 70-300 VC, sabot na ng VC, vibration compensation. So aron medyo na gamay nga shake, dili kayo mo blurred, dili blurry ang ang picture. So mo to ang first usahay pod, kani ako lang gyud ding dad-on ang Instax kay usahay mo travel ta na itong mga kaliwatan nya. Ang nakanindot man gud sa Instax kay makita man gud dayon, di ba, mugawas dayon balahan nimo napo, usually napo gyud ang sulod niya bala. So kung take a picture using sa Instax, na gyud ay print out na ang masa magdadatag printer, di ba na? So pwede ra unta to atong DSLR nya taura na tong printer, pero ang beauty lang gyud ani kay again akong giingon na kung natay mga kaliwat or close friends nga makagita na to, so gamit kayo ang kuan Instax. Colorful kayo kay originally kami sis mangyod ni, pero ako gyud nag-manage aning tanan namo nga mga equipment sa pag kudak. So ang first, ang second ang Instax no. So sunod, usually kung makalaag ta, langoy-langoy miyud ta, may kailangan sa tag-action camera. So sabi mo sakay motor, nindot kayo gamiton. So akong gamit ang Hero 4. Bago lang din ako, second hand lang. Bago lang gid ako ni-acquire, barato ra kay pagkakuha nako. Kay ang ako ra gyung gigamit sa una kato ra mang GoPro nga LCD Plus, nga nabasa man, ni-leak man ang iyahang waterproof nga casing. So nabasa, wala na gyud ni on. No? So kay kung naman ko'y Tamron nga 70-300, again ang akong mga lens wala gyud ko'y mahal na lens. So nara gyud kay karaan nga 50mm nga 1.8 nga 50mm. So kailangan ko gamay nga portrait shot, kailangan ko gamay nga medyo blurry, na bokeh, na nindot nga background nga medyo hanap-hanap ang background blurred. So kailangan na po. So, and then sahay kung bugat na gyud kaayo nya, lisod ang dalan nya, ibilin lang nimo sa as ka nagstay sa
kung nimo kung asa kang hotel ga stay, usahay mag mirrorless camera ra gyud ko. So mao ni ang usa sa akong gamiton, ang Nikon 1G5 mirrorless camera. So indot ni siya. Actually pang vlog yun siya. So pwede ka na tubang ka makita ng panagway nga gwapo. So Nikon 1G5 para back up na niya kay kani standard naman ni nga lens. So amdi ko nagpalit og mahal nga lens ano. So para back up na niya nasa ko'y Nikon 1J1. So kanita long range man ni. So nagay na siya gisuot niya Kodaker PH. So backups akong J5 ang Nikon 1J1. So more or less mao na to. And then kung magdala man gali og drone, so naadyo ko i-backup nga cellphone. Importante man gud sa drone nga imong cellphone walay magsig text or mag-chat diya. Dapat way nakahibaw sa number ani. Gawas na gud for emergency imo ra gyud family nakahibaw sa number kay kung palupad kag drone daghan kay mo pop up na kay manawag. So lisod kaayo, di ba? So kailangan na jud kay usa ka backup na phone nga wala jud ang pamilya ra gyud for emergency use lang. And then especially kung saba kayo ang lugar, so kailangan jud ka og mic. So kailangan jud ka og mic aron at least sa kani ako ay lapel i-clip lang. So at least dili kayo grabe kay kung edit nimo nya saba kayo no. Daghan pa kay kog tanggalon. So mo to siya, mo na siyang sulod sa akong bag kung mo travel ko. Nga maglaag-laag. So akong Canon is kana lang na dadon everyday pero kung mulakaw I don't know kay nagsugod magiko sa Canon pero murag malipay magiko ko makakita sa Nikon pero later on magbuhatag comparison unya pohon especially magbuhatag comparison sa output sa Nikon D700 ug sa Canon 5D Mark II magamit ng tag PPMM. So sa atong channel kay mga binisaya inato ra gyud di kayo ta mo gamit og mga lens na mahalon gawas og natay nagay mapadala sa ato or makagrasya ta ato Binoy Scout ginagmay ra gyud inana gyud na kita mga Bisaya di ba mo thrive from gyud ta dili ta kinahanglan mo palit og mahal kayo na butang aron maka-create og nindot. Basta makakita lang ta na lang tayo makitaan ang ta dali kita mo mga Bisaya sa problema torang masinisihan same ra gyapon kung natay ma-learn yung skills especially kaning photography kay skills mo yun ni diba nami siya kagalingon nga philosophy nami siya kagalingon nga prinsipyo so bisag usay naa sa ato tagaan tagkaraan nga cellphone pwede ra ta maka-picture pwede ra ta maka-video basta capable siya nga mag-video tagaan tag entry level nga DSLR walay problema kaya mga Bisaya talentado gid daghang talent kamao gid ang Bisaya wala nga nagingon gyud ang hapon nga sa ilaha dito daw ang mga butang mga equipment nila guba na pero ang technician daw nga mga Bisaya ang mga Pinoy buhion daw diba hapon na mismo nag-ingon na so mo na nindot gyud kaya nindot gyud kita mga Bisaya so bisag sa gamay nato nga paningkamot dili ta kinahanglan ligon di ta kinahanglan og mahalon nga equipment makasugak ko diri gyapon ta di ba maka-compete gyapon ta sa award so mao na di ba so daghan kayong salamat og unya sunod higayon manglaag ta nga makakuyog mo sa akong mga laag unya magpalupad ta og drone capture ta kay ang Kodaker manggod dili lang kay dirita sa ground ang Bisayang Kodaker nga tinuod yun nasa aerial photography at usad kinindot yun kayo na no kasaon na kinahanglan pag ita mag-chopper sa Bigfoot saon na nagtrabaho ko kailangan pa yun nga na-chopper niya aron na itakuhag aerial footage kailangan pa yun mag-chopper at mga nasa mga
11 years ago sa akong pagtrabaho rito. Karon nindot na kayo kay nanatay drone. Nya daghan pa gyud nga mga drone nga nang gawas na affordable. Pwede nang pamakakawag area siya. Unya moto nang gawas pud ang GoPro. Naputay underwater photography, di ba? Daghan na sad kayo kay example sa ako ang GoPro, di ba? Medyo branded siya. Pero sa ako lang na istorya gahapon nindot pud sa daw ko ang SG Cam. And then naka-acquire ta aning misulay lang jud migpalit aning Supremo at unya ning i-test kung nindot pa sad siya og kuha underwater. Kay again dili gyud na siya kamahalon, naagid na sa kalidad sa pagtrabaho sa mga Bisaya. Mo ni nakanindot mo usa ka Bisaya. Proud ka sa imong buhaton. Bisag unsa ra imuhang gamit, unsa ra ang naa sa imuha, unsa nga available nga resource nga naa nimo, pwede makabuhat og milagro ang mga Bisaya. Diba matuo ka sa ako Kay Bisaya man ka, mong dituo ka. Daghan kayong salamat ug maayong hapon.